Radio Dabsuranon. Basta Dabsuranon, lilikun! Palabipod mo. Matud pa sa akong mga igsoon. Sobra na kaayo inyong pangdaot mura pud mo og limpyo og tarong. Matud pa sa dami accounts og trolls sa akong kaatbang og detractors sa politika nga datuna daw ko og gipasanginlan nga nangawat ko. Kabalo ko ikaw niyang utok sa mga pangdaot sa ako agaw. Gaw, sawa pa ko na mayor na ako'y kwarta kanunay nagtubo kay gitudloan man ko og ang akong mga igsoon sa among amahan nga si Gary Cagas og inahan nga si Helen Cagas sa pagpaningkamot aron mo asenso sa kinabuhi. Tuig 2002, panagsugod nami og tinabangay uban sa akong mga igsoon para sa among dunggag panginabuhian og kini hinay-hinayn nga nitubo. Gidasigmi sa among ginikanan nga magtukod og family business partnership og corporation para walay igsoon. Nga mahibilin og kami dili maglisudgaw, ubos kaayo ka og pagtanaw sa ako Sa mga kauban nimo sa politika og trabaho sobra kaayo ka makapangdawt sa ako Daghan kaayo ka og ginasugo para dawton ko. Hamugaway ko. Dili ko dato kaayo og dili pud ko pobre kay wala pa ko nagsugod sa trabaho isip mayor na ako'y patigayon. Uban sa akong mga igsoon og naan ako'y igong kwarta. Nagsulti ka ng awat ko. Unsa on pagpangawat. Tudlo iko kay dugay namo sa politika. Bread and butter biyana ninyo. Imong papa politiko ug imong mama housewife before nahimong politiko. Kabalo biyami kinsay sige dool og pangayo kwarta ni Lola sa pagsugod ninyo sa politika kay wala pud mo'y daghang kwarta. Karon daghan na kaayo na puno na daw inyong kwarto, kabinet ug ilalom sa inyong katre matud pa sa mga tao ug helpers nga nagtrabaho sa inyo. Pareha ra ta dili perfecto pero ayaw palabo og pangdaot kay kabalo ka ug unsa ka ug kinsa ka. Wala koy gikawat o gikurakot nga kwarta sa gobyerno. Wala ko nalambigit sa anomalya sa pangawat.